presensya, nga mga panlihok ano kagabi o no Dios. Hinluoy ang ang mga kasing-kasing o Dios, ang ang mga nahuna, Lord God. Hinluoy kiniginoma, himong punting diha kanimo, Lord God. Oh Jesus, hawani Ginoo ang dala nagian sa imo makatawhan nga padung diri Ginoong Dios ano sa pagdaig kanimo, pagsimba kanimo, Lord God. Lord, kaming tanan mapuno sa imo presensya kanang kagabi o no Dios. Lord, na maabot ang mga pagdaig diha kanimo, Lord God. Hallelujah. Oh Jesus, imo mga pulong o Dios na mapadungog kanang kagabi o ikaw mga panalangin, Lord God. Hallelujah. We give you all the glory, Lord God. Hallelujah. Igso na tong daigo na tong buhing ng Dios. Hallelujah. Oh Jesus.
sukat sa sinugdanan. O kanimo namog na ang tanan, niabot ang kahayag.
Adunay kalinaw ka namo Dios. Hallelujah. Dios imong ngalan Lord God, adunay gahom Dios. Dios, walay makalabaw kanimo Dios. Walay makalabaw sa imong ngalan o Dios. Walay makalabaw kanimo o Dios. Ngangayang mo dawat sa mga pagday. Among ipasigarbo nga ikaw ang among Dios na buhi. Among ipasigarbo nga ikaw ang Dios, Dios sa panalangin, na nagbubo sa among kinabuhi. Ang kaluwasan, kabaguhan, kaayuhan, panalangin, kalinaw, Diyos. Hallelujah. Ay sama ka ni mo, Diyos. Ikaw, Lord God, ang hinungdan anong nagbarog kaming ligon, O Diyos. Ikaw nga mong tumong karong agabi, O Lord God. Tapos kang simbahon, O Diyos. Hallelujah. Yung pagpakahilom, iksun, dahil gangalan sa Diyos. Dahil ka siya, simbahang Diyos, kay labaw siya sa tanan. Hallelujah! Oh, Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Adlaw gabi, daigo na to siya. Hallelujah! Oh, Jesus! Hallelujah! Walay gipili ang presensya sa Dios. Hallelujah! Hallelujah! Daigo ng ngalan sa Dios. Hallelujah! Oh, Jesus! Walay sama ka ni mo, Dios. Hallelujah! Sa makausap, sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabaguhan. Sa ngalan mo may kadaugan. Sa ngalan mo singalan mo Hallelujah! Oh, we worship your holy name, Lord God. Kulay sama ka ni mo, Diyos. Ikaw ang ginugan sa tanan, ug ikaw ang ayang mudawat sa mga pagday. Doon sa imuha lamang tanan, dugo, himayang magpasalamat. Ato palakpakan at tupuhingan, Diyos. So, Amen. Kinsay mo una maigsoon sa paghatag og pagpasalamat sa tong Ginoo? Kinsay mo sunod tulo ra ba tong ikuan ron kanang alat nga time? Kinsay mo sunod? Sige, ato welcome si Sister Marinel atong pakpakan ng Ginoo maigsoon sa testimony. Praise God, may gabi sa tanan mga igsoon. Ako dyan yung nag-isa mga igsoon kay sa dihang amua sa dito sa outreach sa Soong Bakay. Saya makalimutan pasalamat kay kinilaging kisay mo nagpasalamat kadaugan mga igsoon. Mawani na lang nga kuwang-kuwan ba na nga kanang tataod na jud ko nga kuan mga igsoon kay natandog jud ko atong wali ning Pastor James nga kanang dili jud ta mauwaw mga igsoon pagpasalamat sa tumboy nga Dios kay tinuod siya ang Dios sa panalangin. Amen. Kay mga igsoon na murag ni feel ko guilty sa dani ba sa dihang ang Ginoo nagapamuhat sa akong kinabuhi kay wala nakasinati na kog milagro niya mga igsoon. Pero wala jud na ako napasalamat ba mo na nga kuan nga murag ni feel ko guilty kay nakamurag niingon murag nakaingon ko ba ko ako magisikreto ang kamaayo sa Ginoo nga gibuhat sa kuha kay nakaim ngano mga igsoon isip trabahanti ba kanang kuan kanang kaning itiim ba mga igsoon ba nga
daytime nga ning kuan bitaw ko ning loan ko atong pag-ibig nga igsoon niya. Tungtan ako sa tiller ko, miss ka nang, ma'am ka nang pila ko magkuan siya. Maon ni siya, ma'am, ana. Pag time na nga kanang kuan, nga igsoon pag after na pila ka adlaw kay kanang ginquire na nako mga igsoon ug sa dihang ang giingon sa katong tailor kay dili siya mao kun dili more than pa sa iyang giingon mo na nga napasalamat ko sa Ginoo kay iya kong gipasinati sa iyang gahong tinuod nga ang Dios gyud ang nasayod gyud siya sa atong mga panginahanglan mga igsoon kung kadaghan na gyud mga igsoon sa tuig 2023 niya karon lang gyud ko pasalamat ani Lord niya daghan gyud ko nga about sa dato nga kuan kanang duha gud ni ka kuan klase kanang financial mga igsoon ba kay kanang usa ko ka membro sa UCT niya kuan ko kanang membro ko UCT tungod kay ato nga time wala pa ko ato trabaho niya mo to na-apply ko nakasulot ko hangtod nga tagag pabor sa Ginoo niamba kog pantawid niya mo to nga ato nga time mga igsoon as in diri mi gikan nato sa akong bana kanang Miyerkules to siya ba niya na padong na gikan mi diri padong na mi uli niya na ko bay kanang so naman ni wala naman tay kuan kanang pampalit bukas pamilitis mga bata yung nana ba mga igsoon kung sa dihang positibo gid mo nahuna ba nga ang kunon gid mo ang panalangin sa Ginoo ang iyang pakamilagroso mga igsoon gi-try na mo inquire ang among itim nga wa mi kay bawg na bay sulod o wala may mga kay magkakuan man jud ng group chat nga kanang inquire na ninyo yung itim kanang sulod-sulod ana ba niya wala gid ko na asin hilom gid mga igsoon mo to ang amo ato is kuan na lang gid nagsalig na lang gid sa Ginoo kay kanang wala nang gid mahimom na mo to nga Lord kanang amo ni try ug sa dihang salamat kay sa Ginoo kay gisudlan bitaw nag 6,000 salamat kay sa Ginoo nang igsoon niya man nga kanang ako tiyong gipagawas ang kamayo sa Ginoo kay basin uri kanang sana ang katong na-stranded ang duha na kong mga kadaugan ba niya kutob na lang ato niya wala na maabot di bitaw kanang kuan lang gyud ko kanang na bless gyud ko sa kanang wali ni pastor nga di juta angay mo maulaw mo barog diri bahalag ga kurkurog na nang tuhod mo mga igsoon di man maila pero ang tingog klaro gid inon tinura pero mao na nga salamat sa Ginoo sa tanang pabor nga gihatag namo sa akong pamilya sa kasiptihan sa matag adlaw sa akong mga anak sa akong mga kaigsuonan sa pagtuoman or sa unod mga igsoon ako jud ang gikon sa Ginoo ang kasiptihan sa matag usa sa makabata-anunan nga di may salaag salamat sa Ginoo nga nya nang tanan mga igsoon na agyod nagapamuhat siya gidungog gid niya akong mga pag-ampo ug mana tanang dungog himaya sa Ginoo lamang amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Siya jud ang Dios sa panalangin. Amen. Ug atong welcome si Sister Mirasol. Kisay mo sunod niya last nga muhatag? Naay gitudlo. Ambot mo tando pa kanang gitudlo. Nagkatawa o May gabi sa tanan. Nahilo man. Bitaw gimingaw na ko nga mubarog diri nagpasalamat ko sa Ginoo mga kaigsoon na nagkurugo paingon diri kay hala, karon dili ka to nasinati na ko pag Friday ba. The best gyud mga kaigsunan nga gibuhat sa Ginoo na nag-start pa lang sa worship. Niingon jud ko sa Ginoo nga Lord, giuhaw jud ko sa imong presensya Ginoo kay physically kapoy niya. Kanang grabe gyud akong kamingaw sa Ginoo mga kaigsunan atong pag Friday niya. Ang word ni God as in tukma gyud sa kong kasing-kasing niya. Niingon jud ko nga Lord, tabangi di ko Ginoo, gusto di ko makapahulay sa imong presensya. Gusto ko mo, mugakos ni mo, gusto di ko Ginoo nga. Kanapitong, kakuan mo anang physically, mentally, emotionally, financially, tanan ang mga kaigsunan sa imong kinabuhi nga mura di ka, wala di kay lang dalang panan ang Ginoo ra gyud pag Friday, the best gyud mga kaigsunan. Gibuhat si Ginoo sa kong kasing-kasing, iya di kong gipauraray sa iyang presensya. Naaman dyan ko yung gift of the speaking in tongues mga kaigsunan pero di dyan ko mostly mo kakuan anak kay naapa dyan ko yung karambitang mura kong ma-awkward nga wa dyan ko ang anak dyan ko mga kaigsunan pero pag Friday grabe yun gi-release gigo sa Ginoo diha dyan ko nga
gift of laughing mga kaigsunan dito gid ko nga awa ko kasabot nga ang akong gidesire nga Lord pasimbaho ko sa espiritu ug sa kamaturan. Lord, tabangi ko nga mahimo kong gawas nung dili ko maulaw, dili kanang bitong tinuod gyud nga pagsimba sa Ginoo. Mga kaigsunan gipuno gyud ko sa Ginoo pag Friday. Nya ni uli mi ni bani nga grabe kagaan sa akong kasing-kasing, kagaan sa akong hunahuna, lami, di kay kong tulog mga kaigsunan, wala ko gihuna-una, wala, sige pa-relax, sige ko sa Ginoo. Grabe yun ang mga word ni God pag Friday. Dili ko kasabot yun sa presensya sa Ginoo, pero nagpasalamat ko kay sa alawiton pa, sa ngalan ni Jesus na agit ang tanan ng mga kaigsunan. Nakahila ko kay kung mangayo jud ka sa Ginoo ihatag gyud niya basta unahon lang gyud nato siya mao bitan ingon jud ko nga Lord tabangi gyud ko Ginoo nga dili ko mabisi sa kalibutan kanang tabangi ko Ginoo nga magahin gyud ko kanuna og oras diha kanimo kay kada bitong inig kanang depende man na sa oras no kung naamo sa group chat sa Gilagad of Glory nay panahon nga makamatakog sayo alas 3 mo send na din kong mga messages ana nga naipanahon sa nga kanang na ako sa jeep sa mahutdan ko load adto na ko mo makachat dito sa akong gitrabahoan magdasig ko mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo na side ba mo nga every time nga mag-send ko ana mga muyo jud ko sa Ginoo Lord tabangi ko Ginoo kay si Satan di gid siya mutugot sa tinuod lang mga kaigsunan muna every good gawas na ko sa panimalay mingon jud ko Lord tabangi gyud ko Ginoo nga kining matagpulong nga isend nako sa group chat Ginoo kanay bitang mo fit gyud sa mga imong mga katawhan pero ang yawa mga kaigsunan sa tinuod lang grabe gid siya mo pasamok sa hunahuna o sa kasing-kasing but still ang Ginoo nagmadaogon gyud mo na akong gipasalamatan si Ginoo mga kaigsunan ug gidasig gyud mo nako the best gyud ang Friday kung attend mo mga kaigsunan makaingon jud mo nga ha makapahulay gyud mo lami jud kay saad si Ginoo kung naa pala toy video makaingon jud mo nga Lord salamat ibin sa bani na bless gud sila siya sa pulong sa Ginoo the best gyud ambot lang dili gyud nako matukib ang kaayo sa Ginoo mga kaigsunan mo na nga akong gidasig ang tanan nga mo-attend ta sa Friday no sa Wednesday mao gyud ni ang importante sa Sunday nga pun-on gyud nato ang atong espiritu sa pulong sa Ginoo kay mato pa sa pulong sa Ginoo remaining days kay ang panahon ug ang adlaw karon nagkadautan so dili ta magpakumpiyansa mga kaigsunan so mao lang gid na akong pasalamatan mga kaigsunan ninyo jud ko Lord pasalamat jud ko kay aldo gimingaw na jud ko nga mobarog diri sa atubangan but gitagaan jud ko nagkurog ko paingon diri kay di ko kasabot gud sa presensya sa Ginoo mga kaigsunan sa layo nag-awit ta grabe gud ang Ginoo nga ni ko ansa kong kasing-kasing so mao lang gid na akong pasalamatan sa Ginoo ang tanan iyara mag yung ikadugan kung unahon nato siya amen to God be the glory mga kaigsunan. Amen. Sunod natang welcome si Sister Rialo o pahinumdum mga igsoon Friday Connect 7:30 karong Bernes ato sa Upper Room. I'm back. Wako gitok mo dani akong tapan maigsona. Okay. May standard na sa datong mga kadaugan sa masagiingon ni Sister Marinel. O tulo ni kabuok niya ako ning sugdan sa katong gauna. O mga 2 weeks ago mas tuhano nga imo kong napangutana katong about sa sayo-sayaw ba. Kabo na ta sa sayo-sayaw di ang napita. O wala man si Ma'am Robino. So kana naka-practice mi ato kaduha nga si Kuan si Hani ato kay momento siya nga time nga ni kuan siya share siya sa school kanang asa di kati muli nakating ko di pa kay mo practice lagi mi kaduha na kun sayo siya kuan din na kanang sa toy mo pautanahan kanang pinugsanay ko nga kuan lagi kanang sayawon may kaduha na may minanghi dili gid mitugtan niya kaning kuan lagi ta kaning di ta ganagubot kay kuanon puta sa mga uban kay dominant biya gid sila no so ang nahimo gyud nato ang kato bitaw kuan gid tuhan murag kuan gid ka nako gigamit sad ka ba nga mahimo kung kuan bitaw ka na maisugon ko nga unsa may nagstorya naming imi kana siya nga day di na jud ka mosayaw karon day nya mo to nga nangita ko pagi kay kaduha naman gid kuning kuanana every year gawas sa tong pandemic balibaran gud mi magpanon gay mi ato ni Jinky sa una o si Jinky ron
Karon kay nagpa-check up nako kay nasa ko gibati sa lawas. Sumora gyapon na katong platelets gyapon ako problema. 893. Oh, wow, dako kayo no, pero buhi pa gyapon ko karon ha. 450 ang atong kuan, 450 ang sana. Normal niya ko 893. So mo to may igsuon gitagaan ko kaisog sa Ginoo. Ako Ma'am Ruby, mo time na gid nga mo barog ta. Nung tanawang tema sa church, mo barog na kita karong kuan na tuiga, di na kita mo sayaw. Nya mauto ka nang nananggit gid mi sa principal kay gikuan gichata nako nga adto na mo sa principal katong di man nayaw kay tulo man mi ana. Katong kauban nimo din katong si Ma'am Ruby kaming tulo. Moto ni adto na ko sa principal. Nakuyawan na kay kumaigsoon ko balibara na sa kuan ni ron. Karon pangtanan, Ma'am Rialo nga nung di man ka mo sayaw. Number 1, jud ma'am ay. Mura jud kong nagyukoy kaisog ato. Number 1, ma'am. Ang amo ang relihiyon. Religious activity, magud na ma'am. Dili man gid mi pwede ana. Mumoto ni ana siya nga, sakto na. Wala gyud pagduha-duha ni ana ra gyud siya mao na akong gihuwat. Ning tuman rami sa balaod og sakto na imong gibuhat di ka mo kuan kay religious activity na. Muura gyud to ka simple. Unya, ma'am, napagyo ko ikaduha, ma'am. Kaning medical na ko, ma'am, tanawa completeless, ma'am. Niya, og maunsa ko dira, makuyapan ko dira, kay 193 ni dira, gipagawusan ako sa resulta. Siya, ayaw na ko pagawus sila, giana, kay number 1, mo na to'y rason. Wala na laing rason, kay kanang rason na, igo na nga, makakuan po siya, makatubag siya sa dara sa mga teachers, kay kanang, kuanon ta, basturyahan, nga nung wala na po ni, ana. Kapoy ba, mag-practice until mga 6 siguro. O, singot pa imo, kapoy kayo, niya, kanang daghan po trabahoon ba? Nya, mo na to no, Megson, palakpakan sa nato si Jesus kay, wala ba yamin kipasayaw karon? Kailan maghihalad nila na. Kaduha, adto paning Domingo. Buhi lang gyapon ko karon kay kaning may igsuon. Hapit na gyud mi mamatay ato siguro kay series ang makabangga sa among gisakyan nga udot ko padung sa Mandawi. So kaning mag-pray day ta magabi may igsuon. Proteksyonan kita sa Ginoo. Then, ini pagigawas nimo sa balay, Lord, proteksyonin mi sa mong lakaw. Usagid na nga, kanang paagi, nga kuanan jud ka proteksyonan jud ka sa Ginoo kay diha sa kana bitang padung sa umapad, umpad na umapad. Di ba, padung man ang series dia kusog kayo. Karon kay ang among gisakyan na dot ko kay anak man. Nga ang series kay padung man anak kusog kayo, gamay na lang gid kay kuwang. Pertiking ko ba sa modot ko kay gamay ba dot ko nya dako kay series. Unya ako ang mama kay nagatod mi sa kung iyaan ato kung mama ditong mga senior citizen tulo ka buok. Kami diring dapita. Pero proteksyonan gid mi sa Ginoo Megson buhi mi gid karon naagid mi nagbarog. Dili pa gid ko mosunod ni kuan ti Marlene. Di ba kadaugan gyapon na palakpakan gyapon si Jesus. Ikatulo. Unsa man ikatulo? Ako ang platelets. Kanang platelets na ako kay dito ko sa doktor pagka Lunes, Domingo man to. Kani bitang anak sa Ginoo kay daghan kita kasinatian. Ipa-experience kita sa Ginoo kay para maka-share ta sa uban. Unsay naani mong na kuan na sinati mo pud nay madasig imong mga kaigsuonan, sisters and brothers. So atong Lunes, Domingo man to, Lunes na pud gipasinati na pud ko sa Ginoo didto ko sa doktor. Dok, kanilaging kuan kanang naningkamot pataba kay pabunmaro man ko. Kay basa blood nga problem kay ang condition ana kay pabunmaro gyud na kanang lugiton imong diri ba sa imong hips masuna. Muto ni adto ko sa Mactan ato last 2 years ago masoto pagkakuan kuyo ko ni mama kana pa check up siya. So uban-uban akong mama ato basin dag naitambal ani nga kanang kuan kay lapot man ang platelets ang gi-explainan ko sa doktor. So lapot siya, dili kayog flow ang imuang blood. So posible nga ma-stroke or kanang heart attack. So daghan pa kay mga thrombocytosis naman to. So mo to, tubang nami sa doktor. Kuan ra kay ko do kanang naragya akong resulta. Unya gipakaduha nako 802 na pud. 893 man tong week ago. Then pagka Lunes gipa-usban na pud ko 802. So taas gyapon, happy times 2 no. Kay 450 man ginay normal. Dayon ko ani ana siya nga wala tay laing choice ana ma'am. Magsigila kag monitor anay mong dugo. Usa ra gyud ana mo adto ka sa katungkuan sa kanang blood nga specialist.
Oh, kanang hematologist. Dito naman ko gikan naging na naman ko ipabunmaro ko. Kudok, wa jud ay laing ko. Wa kay karesita nako dok. Nanggagmay lang dok ba para malusaw akong dugo. Wala gid ma'am kay mo ora gid nay paagi kay. Kung gusto ka makuan mahibaw-an imong kondisyon, imo gid nang ikuan ipa bone marrow test dayon diha na mahibaw-an kung unsa gyud mga abnormality sa dugo. Sige dok, iko ra jud ko, nakistorya ra jud ko sa doktor, bayad, nga mura to. Walay resita, wala. O mapasalamaton ko sa Ginoo kay buhi pa ko ron og naka-testimony. Iya ang imaya dungog Jesus name. Amen. Ang ayo ta mapasalamatan sa Ginoo nga buhi pa ta. Amen. Maka-bless yan kadaugan no. Next week mga boys, mamawi ta ha. Puro man girls karon og karon natang welcome si Pastor Arenda. All girls daron. Amen. Makadasig nga mga testimony, igsoon. Amen? Pag last Wednesday, may igsoon, atong i-continue ang atong title, Lalum nga pag-ila-ila, The Names of Jehovah. So, atong i-continue ang the 9 compound names of Jehovah. So, nakahisgot na ta, si Jehovah Jireh, the Lord will provide, Jehovah Nisi, the Lord my banner, Jehovah Shalom, the Lord is peace. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts. O karon kagabhion atong hisgutan ang naa sa 5 to 6. Magampo ta maison. Hallelujah Jesus, Lord, nagaampo kami kanimo Dios nga ikaw magahinlo karon sa amuang tagsa-tagsa kahuna-huna o kasing-kasing. Tabangi kami Holy Spirit, Lord, nga sa kadaghan namo nga itakol karon kagabhion. Ginoo nga dili kini mo awas kun dili Ginoo masabtan gayud namo tagsa-tagsa kung unsa ka importante ang imong pagkaikaw o Dios. Salamat Holy Spirit nga ikaw maguban kanamo karon ug karon kagabhion among gitugyan kanimo ang buluhaton in Jesus name. Amen. Amen. So dili ta maglangay mga igsoon, arita sa ikalima. Ang ikalima ginganlan siya og Jehovah Makadishim. The Lord thy sanctifier. Next slide. So ang Ginoo nga imong tigbalaan. Verse naa sa Exodus 31 verse 13. But as for you, speak the sons of Israel, saying, you shall surely observe my Sabbaths. For this is a sign between me and you throughout your generations, that you may know that I am the Lord who sanctifies you. Bisaya. Sultihi ang katawhan sa Israel. Tumana ninyo ang mga adlaw nga igpapahulay. Kay kini mao ang usa katimaan, taliwala kanako ug kaninyo, hangtod sa tanan ninyong mga kaliwatan. Aron kamo mahibalo nga ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo. Kini nga verse igsuon importante kay ni sa mga Israelita sa diha nga gikuha sila sa Ginoo sa pagka-slaves ngadto sa Egypt. Ug ang next slides pasabton ta unsa ni ang sanctifies. Who sanctifies you, this may also be translated who makes you holy. No? So gibalaan ka or who sets you apart, gilain ka. Sa next slides, gihatag sa mga Israelita ang 4th commandments na siya igsuon. Dira sa Exodus 20 verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. So atong masabtan nga ginganlan si Jehovah og Makadishim, sanctifier, nagbalaan kay ngano man igsuon sa iyahang commandments, sa 4 commandments, meaning balaanon kadtong adlaw. Di ba? Kay nag-serve ta og Dios nga balaan. Nganong importante man kay igsuon sa mga Israelita? Kay sa panahon sa Sabbath, meaning Sabbath day, adlaw sa igpapahulay, meaning rest, wa na sila'y buhaton. Or musi sila sa mga buluhaton, meaning ihunong gid nila kung unsay ilang buhaton ni anang adlawa. For example, nakay daghang bulingon sa balay, Sabado karon, nya kaybaw ka, nga adlawng Domingo mao ang adlaw sa Ginoo, meaning imo ginang hunungon kana nga trabaho
kay nasayod ka nga kanang adlaw balaan para na siya sa Ginoo. Nasabtan na nato igsoon, meaning nga ang Sabbath sa mga Israelita constantly weekly reminder na nila nga sila gipili sa Dios, gikuha sila sa Egypt ug ng Dios naghatag kanila og panaad. Meaning kung ang paglain sa adlaw, paghimong balaan ni anang adlaw, ikaw ug ang Ginoo nag-serve ka ana, imong gihimo ng adlaw nga balaan para sa imong Dios nga balaan. Nakuha na nato ang Makadishim igsoon. Ang Sabbath kay commandments to siya no nga gihatag sa Dios, fourth commandment nga gihatag sa Dios ni Moses. Ug sa panahon ni Jesus, wala na siya kanang pulos kay nganuman. Dili meaning kay nga gikuan ni Jesus ang law, ang commandments, kundi gikuan ni Jesus nga siya mao ang balaod igsoon. Kay naa nga ri sa Mark 2 verse 27 ug miingon siya, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tawo, dili ang tawo alang sa adlaw nga igpagpahulay. The Son of Man is Lord even of the Sabbath. So niingon sa Matthew 5:17, si Jesus mismo nag-ingon ani, ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod o sa mga propeta. Wala ako muanhi sa pagsalikway kundili sa pagtuman niini. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo, hangtod nga mahanaw ang langit ug ang yuta, wala gayoy bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulbok nga sayluan diha sa balaod, hangtod nga ang tanan matuman. Gipasabot ta sa word nga Jehovah Makadishim, meaning the Lord thy sanctifier, nga gilain ta sa Dios. Pagkatawag nimo sa Ginoo igsuon, meaning gilain ka sa Dios, gibalaan ka sa Dios para pag-serve sa buhi nga Dios, sa balaan nga Dios, nga imong tagaan og adlaw nga magsimba niya, maghatag ka og special nga service nga imong ihatag sa balaan nga Dios, kay gibalaan ta sa Dios. Amen? So nakuha ra nato nga ang word Makadishim, meaning pag-set apart nato mga igsoon, kay siya ang Dios nga tigbalaan. No? Ug usahay makasusubo kaayo nga kitang tao dili kalikayan tungod sa atong kabisi ba? Sa atong pagpanginabuhi, pagpangitag kwarta. Malimtan sa uban or tungod sa puno sa panalangin. Malimtan nila nga ang Dios kinahanglan gahinan ug adlaw sa pagkabalaan. No? Gahinan siya ug adlaw diin ikaw ug ang Dios magkuyog ni anang adlaw diin ikaw walay assignments, walay daghang labhunon, walay daghang buhaton, walay daghang trabahoon. Nganuman tungod kay nasayod ka ug nasabtan nimo nga ang Dios nga imong gialagaran ni anang Domingguha balaan. No? So importante kaayo nga matag-ari nato sa church, magampo ta, Lord, hinlui ko, balaana ko o Dios. Tungod kay ikaw ang Dios nga akong gialagaran ug buot ko, Lord, nga mosimba nimo nga balaan, nga walay buling ug mansa nga imong makita. Amen? So nasabtan na nato igsoon nga ang Jehovah Makadishim. The Lord thy sanctifier. Ug arita sa ikaunom, Jehovah Ruhi. The Lord my shepherd. Ang Ginoo nga akong magbalantay. Sa Psalms 23 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Makita nato nga nasabtan ni King David nga usa siya sa mga tupa
sa Dios. Meaning nasabta niya nga nangalagad siya ug Dios nga maoy shepherd. Jehovah Ruhi. Si King David man ang nagsuwat sa Psalms kanang ang Ginoo mao ang akong magbalantay. O kini nga kuan igsuon nagpakita ni siya og kingly applications nga na-apply ni Jesus nga ri sa New Testament. Ang Lord or si Jehovah nga mao ang shepherd nagpakita nga kita mga karnero sa Dios, no? Nasabta ni David nga siya karnero sa Dios ug naa siya'y magbalantay. Sa John 10 verse 11, the Lord Jesus is the good shepherd. So ebidensya ni siya igsuon nga si Jesus incarnation ni Jehovah. Nga ang tanan nga mutuo ni Kristo mamahimong iyang mga karnero. Diba? Ug sa dihang mahimo kang karnero sa Dios, makadungog ka sa tingog sa imong magbalantay. Sa dihang nakabaton ka og Kristo, mo-follow ka sa imong magbalantay. Sa dihang nakabaton ka og Kristo sa imong kinabuhi, musunod ka sa imong magbalantay. Amen? Kay siya si Jehovah Ruhi, ang Dios nga imong magbalantay. Naay duha ka magbalantay sa karnero igsuon. Ngadto sa east, ang kaning eastern shepherds magbarog ni sila sa gawas sa agianan bitaw sa kanang mga karnero padulong sulod. O pinaagi sa ilang pagkatawag, mga unique naman na sila mga whistle ra siguro or unsa una nila pagtawag ang mga karnero nga ilahang gibantayan. Makadungog na sila sa ilang magbalantay. Nya maminaw na sila igsuon. So sa dihang makadungog sila nga gitawag sila silang magbalantay, magathered na sila magpundok dayon mosulod na sila ngadto sa ilahang pasungan. O nga ikaduha nga shepherds naa sa western shepherds igsuon, maggamit sila og sheepdogs, mga iro. Ilan ang gitrain nga sa dihang naay karnero nga padung mulayo or padung matagak sa pangpang, ang iro magdali-dali dayon na siya og dagan iyang apason ang katong kanang sheep para ipakuan siya sa pundok, ipaapil siya sa pundok. Nya dayon mauna siya ang gamiton sa magbalantay ang iro para mapundok ug mahipos niya ang iyahang mga karnero. So nakuha na to ang diferensya, no? Ang usa magamit siya og voice, ang usa magamit siya og tingog. Ug usahay igsuon dapat kitang mga Kristohanon isip mga karnero sa Dios abtik ta nga maminaw sa tingog sa Ginoo. Kay base ng iro na maoy mo bantay nato, no? Ang iro na maoy mo guide nato. So dapat kailata sa tingog sa Dios sa atong magbalantay. Kay matud pa sa John 10 verse 27, ang akong mga karnero maminaw kanako. Nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Amen? So mailhan nimo ang usa ka Kristohanon sa dihang naay isugo ang Ginoo niya or sa dihang naay isulti ang Ginoo niya, makadungog na siya sa tingog sa Ginoo igsuon. Amen? Ingna imong tapad nga ra igsuon, nakadungog pa bakas tingog sa Ginoo. So importante mato masabta nato igsuon nga sa atong paglakaw matag adlaw anaa si Jehovah Ruhi nga mao ang atong Dios nga magbalantay. Sa dihang bantayan ta sa Ginoo walay makulang kanato. Amen? Siya ang Dios nga nagbantay sa panahon nga naa na ta sa disgrasya. Hapit na ta madisgrasya og tinuod na igsuon. Siya ang Dios nga dili mo pasagad nato. Siya ang buhi nga Dios nga tinud-anay nga nahigugma sa iyang mga karnero. Kay matud pa sa John 10
nga adunay mga shepherds magbalantay igsuon. Nga wala nila giatiman pagtarong ang mga karnero. Ilang gitudluan ug mga padulong hiwi nga mga pagtulunan ngadto sa Dios. Ug importante kaayo nga isip mga karnero sa Ginoo nga kantiguta maminaw sa tingog sa atong magbalantay. Amen? Sa 1 Peter 2 verse 25, kaniadto sama kita sa mga karnero nga nahisalaag. Apan karon nahibalik na kita sa Ginoo nga tig-atiman ug magbalantay sa atong kinabuhi. So nasabtan nato igsuon nga naatay Dios nga magbalantay. Mao si Jehovah Ruhi. Amen? Ug si Jehovah Ruhi ang Dios nga magbalantay, mao ni siya ang pinaka murag sayon sabton, no? Sa katong 9 kabuok ba? Sayon sabton nga compound name ni Jehovah. Mao ang pinaka sayon sabton nga naatay Jehovah, naatay Ginoo nga maayo, bantugan ug pangulong magbalantay sa iyang mga karnero. Ug mauna si Jesus. Amen? Ika-7, Jehovah Sidkino. Ignay mong tapad. Jehovah Sidkino. The Lord our righteousness. Ginoo ang among pagkamatarong. Siya ang atong Ginoo sa pagkamatarong. Jeremiah 23 verse 6. In this day, Judah will be saved, and Israel will dwell securely. And this is his name by which he will be called, the Lord our righteousness. Sa iyang mga adlaw, ang Juda maluwas, ug ang Israel magpuyo nga layo sa kakuyaw. Ug mao kini ang ngalan, next slide, nga gitawag kaniya, ang Ginoo mao ang among pagkamatarong. Masabtan nato igsuon kung mag-atong basahon dira sa pinakatumoy nga verse nga ang mga Israelita naa sila'y mga false nga leaders. Diin gipasalaag ang mga Israelita ngadto sa Ginoo. Ug tungod sa nasalaag sila igsuon, tungod sa mga bakak or sayop or dili mao nga mga leaders, ang Ginoo nanumpa nga iyahang i-restore ang mga Israelita pagbalik sa ilahang mga yuta nga sinaad sa Dios. Ug sa verse 4, nanaad ang Ginoo nga tagaan sila og magbalantay nga maoy mo atiman kanila. Magbalantay nga gikan sa kaliwat ni David. Ug kana nga propesiya igsuon, wala pa na siya mahitabo kay kang Prophet Jeremiah man, Jeremiah man na, wala pa na mahitabo igsuon. Ug nabasahan nato ug nakita nato nga kana nga propesiya nga gikan sa kaliwat ni David nga maoy magbalantay, mao si Jesus. Ug kana nga magbalantay igsuon, mauna siya ang Dios sa pagkamatarong. Mao siya ang magbalantay nga maghatod sa pagkamatarong sa mga karnero nga nasalaag. Ug masabtan nato igsuon nga tungod sa pagkamakasasa sa tao, wala nato ang pagkamatarong. Ug tungod sa grasya sa Ginoo, gihatag niya ang iyahang pagkamatarong pinaagi ni Kristo. Amen? Nga sa dihang musalig ta sa Ginoo, sa dihang atong gibutang ang atong pagtuo, diha ni Kristo, himuon gayutan niya nga matarong. Kay diha sa Romans 3 verse 21 to 26, nga gipadayag ni Jesus ang pagkamatarong, nga dili tungod sa balaod, kundili ang pagkamatarong sa Dios. Nga pinaagi sa atong pagtuo igsuon ug sa grasya sa Ginoo, nahimo kitang matarong. Amen? Kinsa may matarong na diha, sa wapa ka nakaila sa Ginoo, meaning, di ba wala? No? Kay ang tanan nakasala,
ug nahilayo sa himaya sa Dios. Pero sa dihang gi-offer ni Jesus ang iyahang kinabuhi, pinaagi sa iyang dugo, gimatarong na ta sa Dios. Mauna nga gitawag siya og Dios sa matarong. Mauna nga gitawag siya og Jehovah Sidkino. Tungano man, tungod kay siya ang magbalantay nga matarong. Siya ang magbalantay nga naghatag nato og kalawasan, naghatag kapasayloan sa atong mga sala para mahimo pud ta nga matarong. Amen? Next, Jehovah Shammah, the Lord who is present. Ingna imong tapad, Jehovah Shammah. Ezekiel 48 verse 35. The distance all around will be 18,000 cubits. And the name of the city from the time on will be the Lord is there. Bisaya, ang sukod libot sa syudad 18,000 ka maniko. Ang ngalan sa syudad sukad ni anang adlawa ang Ginoo atua didto. Unsa man ni mga kuan ani igsuon nganong ang Ginoo atua didto. Atong masabtan nga si Prophet Ezekiel igsuon pagkahuman sa tribulation sa chapter importante kay ni siya igsuon nga masabtan nato ba mahibawta sa mga panghitabo bisan wala na taani. Kay ngano kini nga pananaw ni Prophet Ezekiel sa chapter 38 to 39, wala na ta aning mga Kristohanon, meaning girapture na ta. Time of tribulation na ni siya. Pero masabtan nato nga diri sa chapter 40 to 48, unsaon pag-restore sa Ginoo ang mao nga city, ang templo sa Ginoo, nga gitawag og ang Ginoo atua didto. Jehovah Shammah. Masabtan nato igsuon nga gi-explain ngadto 1,000 millennial na siya igsuon reigns ang paghari ni Jesus diri sa kalibutan. Ug masabtan nato kung unsaon sa Ginoo paghanay, gitukod niya ang mao nga igsuon nga templo. Ug dira sa chapter 40 to 38, importante ni siya nga libro ni Ezekiel, pinaka-importante igsuon kay nganuman. Sa chapter 40 to 48 are the most important in the book since they form the crowning reality, climax, Ezekiel's prophecy, ug ang pag-restore sa Ginoo sa Israel. Ang Jehovah Shammah, the Lord is there. Tungod kay sa chapter 8 to 11, mibiya ang himaya sa Ginoo. Meaning, wala ang himaya sa Ginoo ni ana igsuon. Sa chapter 44, nibalik ang himaya sa Ginoo. O pagbalik sa himaya sa Ginoo sa chapter 44, mahita po dira ang Abrahamic covenant. Priestly covenant sa Numbers, Davidic covenant. Katong mga panaad sa Ginoo aning mga tawhana. Ang new covenant igsuon nga pagabuhaton sa Ginoo sa mga Israelita. Ma-fulfill ni anang adlawa. Diin pagatukuron sa Ginoo ang iyang templo nga gitawag og Jehovah Shammah, diin anaa ang presensya sa Ginoo. Nakuha na to igsuon? Next, Jehovah Rapha, the Lord our healer. Sa Exodus 15:26, and he said, if you will listen carefully to the voice of the Lord your God, and do what is right in his sight, and listen to his commandments, and keep all his statutes, it will
put none of the diseases on you, which I have put on the Egyptians. For I, the Lord, am your healer. Next, slide. Siya miingon, kung mamati gayud kamo pag-ayo sa tingog sa Ginoo nga inyong Dios, ug magbuhat sa unsay matarong sa iyang mga mata, ug magpatalinghog sa iyang mga sugo, ug magtuman sa tanan niyang mga lagda, walay bisan unsang sakit nga pahamtang kanako kaninyo, nga akong gipahamtang sa mga Iptohanon, kay ako mao ang Ginoo nga nag-ayo kaninyo. Sa panahon nga gikuha ang mga Israelites sa Egypt igsuon, gipakita na ngadto sa Ginoo nga siya ang Dios nga mananambal. Nga bisan gani sa panahon ni Jesus, daghan kay siyang mga milagro nga gibuhat. Amen? Ug hangtod sa atong panahon karon, atong giila nga naatay Dios nga mananambal. Ug mao na siya si Jehovah Rapha. Amen? Sukad sa Old Testament hangtod sa New Testament sa panahon ni Jesus, ug hangtod karon igsuon, gipamatud-an sa Ginoo nga sa dihang naa kay balatihan, ayuhon gayud kaniya. Sa Psalms 103 verse 3, who forgives all your sins and heals all your diseases. Nga ang Ginoo nga atong gialagaran, dili lang siya Dios nga moayo sa physical nato nga balatian igsoon. Kung dili siya ang Dios nga moayo usab sa atong kalag, sa atong espiritu nga makabaton og relasyon diha niya. Siya ang Dios nga moayo sa dihang nabalakata nga tagaan ta niya igsoon og kapahulayan. Sa dihang wala tay pagpasaylo sa atong kasing-kasing. Siya ang Dios nga mohatag og kapasayloan. Tudluan ta sa Ginoo igsoon unsa ang tinuod nga pagpasaylo. Sa dihang masakiton ang atong kalag, ang atong espiritu, luya man ko nga mosimba. Pero sa dihang magampo ka igsoon, siya ang Dios nga motambal sa imong kalag nga nagkaluya. Sa dihang anaa ka sa pagduha-duha, siya ang Dios nga motabang nimo igsoon. Sa dihang nasakitan ka, Lord, gipasakitan man ko aning tawhana, giilad man ko aning tawhana, wa man ko nag-expect, Lord, nga iyan ning buhaton nako. Pero igsoon, sa dihang imo nang iampo sa Ginoo, siya ang Dios nga moayo nimo. Amen? Dili lang siya sa physical nga moayo nato nga sa balatian, kundi hasta sa espirituhano nato nga bahin igsoon, arang ang Dios nga makaayo nimo. Ug atong ikuan ang tanan nga names, ug human ako igsoon, mao ni siya ang 9 ka compound names of Jehovah. Siya si Jehovah Jireh, ang Dios mo provide sa tanan nimong gikinahanglan. Unsa imong gikinahanglan karon igsoon? Financial ba? Ayaw ka balaka kay siya si Jehovah Jireh. Jehovah Nisi, nga sa panahon nga gikapoy na ka, pero imong giludhan, gihilakan sa pagampo. Maka-rest assured ka igsoon, nga siya si Jehovah Nisi, ang maghatag nimo og bandila sa kadaugan. Sa dihang panahon igsoon, nga mawagtangan ka sa kalinaw, siya si Jehovah Shalom, ang Dios sa kalinaw, nga maghatag nimo kalinaw nga dili masabtan sa hunahuna o kasing-kasing. Mauna ang Dios nga imong gialagaran, Jehovah Shalom. Sa dihang anaa ka sa panahon sa kanang grabe na kayo ka nga rescuehunon igsuon, spiritual man umakita sa imong mga mata, nga rescuehuno na ka, nga nanginahanglan ka sa tabang sa Ginoo, sa proteksyon sa Ginoo. Naatay Jehovah, siya both. Siya ang Lord of Hosts. Captain siya sa mga angels, nga maoy musugo nimo. Maoy musugo sa iyang mga anghel, anak. Maoy musugo sa iyang mga anghel. Luwasa ka na ang akong anak, nga nanginahanglan og tabang.
Siya si Jehovah Sabaoth igsoon. Ang captain sa mga anghel nga naa sa langit. Siya si Jehovah Makadishim, ang Dios nga balaan. Nga sa mao ang Dios nga nagbalaan nato. Kay kitang tanan dili balaan. Amen. Dili matarong. Mao nga sa dihang makasalata na atay Dios nga matarong. Siya si Jehovah Ruhi, ang atong magbalantay. Mao ang atong tinuod nga mabalantay nga sa dihang maminaw ta sa pulong sa Ginoo, sa tingog sa Ginoo, sa dihang naglibog ka, Lord, unsa ang ayan akong buhaton? Mugaw ba ko, Ginoo? Lord, padung nako Lord, nasalaag nako. Siya ang Dios nga magbantay nimo igsoon. Tungod kay walay makulang kanato nga mga anak sa Dios. Siya si Jehovah Sidkino, the Lord our righteousness. Siya si Jehovah Shammah, the Lord who is present. Dili lang sa panahon igsuon ni anang adlawa nga nakita ni Prophet Ezekiel, kung giunsaon pag-restore sa Ginoo ang mao nga templo. Kung dili igsuon na atay Jehovah Shammah, nga kanunay nga present sulod nga rin nato. Amen? Naatay Jehovah Rapha nga mao ang atong mananambal, ang atong healer. Naaba ka sa balatian karon igsuon, proven and tested nga ang atong buhi nga Dios mutambal gayud. Amen? Nakaluya ba ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo? Arang siya makatambal sa imong espirituhanon igsuon. Nga ang Dios makahatag pagbalik sa imong kadasig. O karong kagabhion igsuon, atong hisgutan ang imong dako nga kadaugan. Imong dako nga kasinatian ni Jehovah. Nakasinati ba ka sa Dios nga imong gialagaran? Nga siya si Jehovah Rapha, ang Dios nga imong mananambal. O siya si Jehovah Ruhi, ang Dios nga imong magbalantay. Amen? O mag-grouping sa igsoon, mag-group ta og 1 to 10. O mao na siya ang atong hisgutan sa matag grupo. Unya, testimony siya og ighuman mag-pray ta sa tasatagsa kanato. Amen? So number 1 ko, 1. Sabot sa nagkalain-lain ni mo nga ngalan o Dios. Salamat Ginoo nga buhi ka nga among gialagaran. O pagkaanindot sa imong pagkaikaw, Lord. Kay diha pa lang sa imong ngalan, Lord. Kompleto na. All in one na Ginoo. Kung nakapipa Ginoo, 3 in 1 na Lord ang imong pagkaikaw. Nga dili lang kutob sa ngalan Ginoo. Dili lang kutob sa ngalan nga imong gipamatud-an sa Old Testament, kundili Lord, hasta kanamo karon nga nagbasa ug nagsubay sa imong kinabuhi Jesus. Imong gipamatud-an nga diha sa imong ngalan, Jehovah, Yahweh, anaa ang tanan namong gikinahanglan. Nga anaa ang tanan, dira kanimo Lord. Tungod kay ikaw ang Dios nga nagluwas kanamo. Ikaw ang Dios nga nahigugma ug nahingawa kanamo. Salamat Lord nga nakabaton kami og Dios nga walay sama kanimo. Dios nga dili buta ug bungol sa among mga pag-ampo. Buhi nga Dios nga sumala gayud sa iyang ngalan. Pagkaanindot Lord sa imong pagkaikaw. Ug salamat nga karong kagabhion Ginoo, milalom ang among pag-ila
dira sa imong ngalan, Lord. Nga mao di ay ni Lord, ikaw di ay kani. Ikaw di ay kadto, Lord, ang nagbantay kanako. Ikaw di ay kadto, Lord, ang naghatag nako og kalinaw sa panahon nga nalibog ko. Ikaw di ay kadto, Lord, ang nag-atiman kanako. Ikaw di ay kadto, Lord, ang naghatag kanako og kapahulayan. Salamat, Ginoo, Jesus, Yahweh, sa imong balaan, halangdunon, matahom nga ngalan. In Jesus' name, Amen. Ato palakpakan ng Diyos, Igsoon. God is good. Amen. Inana kaayo ang Diyos, Igsoon. O karon ano ta sa tayo sa labo. Pero akong gihangyo si Sister Elsie sa pag-pray. Lakip na sa itong pagmamahuli. Let us pray. Heavenly and Almighty God, we thank you, Lord God, for this wonderful evening. We thank you, Lord God, nga naami, Lord God, katibok, Lord, sa pagpangalagad, sa pagsimba, Lord God, o paghatag, Lord God, o kanuganan, imong kagabiyon, Lord God. Lord, salamat sa imong presensya. Salamat, Lord God, sa imong pag-ila-ilang kanamo, Lord God, sa imong pangalan. Nga, Lord, among nasabtan, Lord God, nga sa tanang panahon sa among kinabuhi, Lord God, naa ka, Lord God, isip, Lord God, sa imong mga compound names, Lord God, amo nang nasabtan, Lord God, nga tanan, Lord, amo nang nasanyantayan, Lord God, sa among kinabuhi. Lord, nagkagabion, Lord God, bisan pa man, Lord God, ang salapion ng bahin, Lord, ikaw magapanalangin niini. Nga, Lord, na nang maghahatag, Lord God, imong i-multiply, Lord God, pinilo, Lord God, ang panalangin, Lord God. Lord, salamat nga ikaw magapanalangin sa matag trabaho, Lord, matag kamot nga maghahatag, Lord God, matag kasing-kasing na maghahatag, Lord. O Lord, himuang ang multiply, Lord God, ang panuglanan, Lord, bisan pa man panuglanan sa church, Lord God. Lord, salamat nga naami kasing-kasing na maghinatagon, Lord God. Lord, himuang ang among paghatag da kanimo, maghatag og kalipay da kanimo, Lord. Lord, yung kagabion, bisan pa man, Lord God, among pagmamauli, ikaw magapanalangin, Lord, ihatod mi sa mga dapit ng safe and sound, Lord God. Nga, Lord, among mabaunon ang imong presensya, among baunon, Lord God, ang imong kalipay, among baunon, Lord God, ang imong peace, Lord God, sa among pagkatulog, Lord. O Lord, bisan pa man, Lord, sa mga umaabot pa nga mga adlaw, Lord God, magapabilin, Lord God, ang imong kalinaw sa among kinabuhi, Lord. Salamat, Lord God, nga ang imong presensya, ang imong bugma, ang imong kalipay, Lord God, magapabilin, Lord God, sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord. Lord, yung kagabiyon, ihatod mi, Lord God, nga puno sa kalipay sa among tagsa-tagsa ka mga paniwalay, Lord. O tanan, Lord, among ginabalik ka kanimo sa imong pangalan ni Jesus. Amen.